para di makatandog. O ka nang di makisik-pisikan ang mga puti. Oo. Para ampingan gid siya taman-taman ba. Bugat kay palandungon magbayad ka sa guba. Saba. Jadi kan sunod og mag-isi basta format nga lami. A few moments later. Kol. Ikaw na yung puti, Kol. Kaya ba kanin puti, tungod, Kol. Isa ko naman ari. Hello guys, di nami ang ubon lagi plaster hinay-hinay. Pero kuha ang pagkortina. Napay mga laminate, ano ipangutang. Kani laminate po aling nga portion. Mga laminate din ha. Sa mga achievement sa mga bata. Sa mga medals, nailuna na ang medals. Nailuna na. Yehey! Pero pa dyan siya mga man ba? Kulang po rin eh. Kortina, mapalit pa ko sa taglaran. Diyan na namin TV. Ay, si Iro gaw kasukas. Mas balay. Nag-plaster ba ni? Hapit na. Gaman nalang kuha ang kusina. Nagkagumot ng kusina kahit kamulo pa. Magkatang 10 utos ng Diyos. Palamin ito. Kulang pa. Gamay na lang. Gamay. Plaster. O, diyan hapon. Plaster na ni. Kani, evicted na ni siya diring apart. Kani diring apart. Dining set na diri nga ratan di order ni Ate Kim Kim. Tanggal na ni diri. Mahapsen niya diri. Floor mat pagyapon. Ang CR. Ang CR pa makunan. Gabi tayo pa ang suga. Amo pa na ipa-install. Oh, kagumot pa. Hapit na siya mahuman guys. Okay, hinahinay. Ang suga, gabi tayo. Okay guys, morning nagagubot pa ni. Nagagubot pa ni among pormaan eh. O kung ma-plaster. Kung ma-plaster na ni, among ipakita sa inyo kung saan nice. Gidesign ni sa bata. Pero simple pero Elegante. elegante o hayag sa imong mata. Abangan guys, pag mahiluna na dito na, naanay cortina, naanay siyang mga plaster na as in, mana ni. Anahaw na ipakita sa yung pinaka-finishing touches ba? Kumbaga. Bye! Abangan! Bye!
O, dapay ko. Kani siya kuwang paniog para ana sa tawa na wallpaper. Nag-order pa si Ate Kim. O, duha na lang kuwang. So, nga nini. Robot pa mi. Papamilamisa di Rezo. Ito na.